Samta mga pagpanugnog o pagpangilat normal lang nga masinati labi na ning buwan sa Hunyo hangtod sa Oktubre matud pa sa pag-asa. Pahinumdum usaba ang pag-asa nga angayang likayan ang may mga panugnog o kilat. Siluan Mirondina sa report. Nasinati kagahapon sa hapon ang kusog nga pagbunok sa uwan mugna sa thunderstorm. Ang Pag-asa Visayas miluwat og thunderstorm advisory kagahapon sa hapon nga nagpahimangno sa mga nanimuyo sa Sugbo, lakip na sa Olango Island nga magmatngon sa masinating kusog nga uwan nga may dalang kusog nga hangin. Matod ni Engineer Al Kiblat, Chief Visayas Pag-asa Regional Services Development, nga sa pagsulod sa buwan sa Hunyo, sugod nang masinati ang ubay-ubay nga mga thunderstorms. Sagad moabot og 12 ka mga adlaw ang mga pagpanugdog og kilat nga masinati matag buwan. Labing daghan masinati sa buwan sa Oktubre nga moabot sa 16 ka adlaw. Since 2013 nga nagsugod ta o rainfall warning system nato at mga thunderstorm, as per our record, nag-increase yun ang frequency ng occurrences ng thunderstorm by 10 to 20%. Matod sa Pag-asa, dili angayang mong kumpiyansa kung may mga pagpanugdog og kilat. Likayan ang mga open space o dakong wanang uhawan nga mga dapit ug ang pagpatungod sa mga pointed objects sama sa mga poste, antena ug tagas nga kahoy. Lakip na ang pagkupot og mga metal objects o putaw. Matod sa Pag-asa, usa sa mga angayng likayan kung adunay thunderstorms mao ang pagkupot sa atong cellphone. Kinibisan pa man kung ana kita sulod sa atong mga panimalay o sa mga dagkong edipisyo. Good catcher man na sa lightning na siya ay antena, natago lang, pero actually inside the cellphone doon na antena para makuha ang signal. Okay, so good level kayo na para good conductor, catcher sa lightning. Kahinumduman ni atong buwan sa Mayo, may duha nga namatay human maigo sa kilat didto sa lungsod sa Liloan. Kagahapon usab, duha ka mga lalaki nga nanginhas sa may umapad Mandawi ang naigo usab sa kilat ug namatay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.